Daghan karon ang nangita, ni Kibuloy kay nawala. Dihang gi-implement ang warrant of arrest, ipadalhan 2,000 ka pulis. KOJC ipalibutan, sa mga pulis ibantayan. Ang ilahang dakon, usa lang katawo, 2,000 ang moaristo. Ug nagkagugot silang maayo, kay nibabag ang mga miyembro. May nabunog ug gipusasan, kay nisukol daw sa mga kapulisan. Ilang gisulod ang KOJC, apan si pastor wag yun makitki. Mga pulis nagsigig pangukoy, kay nadetect daw ang heartbeat ni Kibuloy. Mga pangag ilang giuban, basig maoy kitaguan. Sa pila ka adlaw gisusi kitanaw, wag yun si Kibuloy ni patimaw.